Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Dali pa yung mga bata ni Wilma nga gihapit na usab kini ni Chito ug gihatod sa eskwelahan. Mibiya ng anak ni Wilma o isabta ni Chito ang gibating kaguol ni Wilma. Mihila kini o gipasakay ni Chito. So karon, sultihi ko sa problema nimo samtang magdagan pa. Mas maayo tingaling mangita nagdapit nga magkasulti na. Andam kong mamati, Will. Sultihi ko. Isip suod mong higala. Salamat, Chito. Maata man ka sa printing press. Maati man nun man ka. Magsusi man ka kasi mga tao dito. May panahon pa man ko. Gusto ko makatabang nimo. Ning higayon na, Will. Nagkinahanglan kag tabang. Sobra na kayo matabang mo na ako. Wala ko mahibaon sa unta ka sa pagbayad. Pero ayaw ka balaka. Makabayad ako. Dili ka man kantidad ang gibayaran mo sa pagka-ospital sa akong anak. Huwag ko magpaabot og bayad, Will. Kinasing-kasing ang akong pagtabang nimo. Niyay refreshment parlor. Anak ta diha. Okay ka? Papawang kay customer. Okay ka, Will? Sige. Ikaw mahibaw. Sige. Okay ang ilang burger diha. Kadit, Will. Blihan ta ka. Ako na, Chito. Let's go. No. Okay rin, no? Mingaw pa. Wa pa kayo customer. Ano sa gusto mo? Diyos le ako. Wa ko gutuma. Juice ra. Tilawi ang ilang burger din, Ganahan lagi ka, Will. Miss, duha ka burger o juice lang? Orange juice. Didi. Didi na lang tang dapita mo lingkod. Kaya og mahitabo nga makita na sa tagbalik sa iksuhan ni Vic. Dili gid siya magduda. Kaya niyan tamantas atubangan. Og social distancing man. Kasultihan ako nimo. Bahin sa problema, Will. Giisip makako nimo nga suod mong higala. Si Vic na sab, unsa? Nahibaw na ko sinungdan nga nang wa siya mo pauli sa bahay. Ha? Nga no? Unsay nahibawan mo, Will? Sinangaling. Iyang nakita si Vic na may kaubang babae. Ha? Mao ba? Kano sa? Netong gisugo siya sa pagpangumpra sa mall. Dihang paingon ako na siya sa pharmacy. Iyang nasundan si Vic ug ang babae. Nag-holding hands ko no. Mao ba, Will? Aw ba sinuog? Ug amiga nga to ni Vic? Nasabtan yun ni nang aling nga may relasyon sila. Chito, sakit kayong iyang gibuhat na ko. Wamagitod ako makahimog sa niya. Nakakita gud ay sinang aling. Ug karon nahibaw ka na, Will. Nakasabot ka na sa hinungdan kung nganong wa na siya muuli sa inyong kaugalingon. Kung wa pa sinang aling, wagid ko'y kalibutan. Mo'y gituhuan ko nga tingali.
Pangabubuhulang ang hinungdan sa iyang pagpauli. Pero dili di ay. Babae di ay ang hinungdan. Ako, Will. Dugay na kay ko kung nahibaw. Unsa? Oh, dugay na ko nahibaw. Pero dili lang ko gusto nga maugay mangunay og sulti nimo. Kaya tingali makaingon ka lang nga gibuhatan ako sa si Vic. Tungod kay may tinguha ko nimo. Chito. Nahibaw ko. Tingali mga 2 o 3 ka buwan na ang nakalabay. Kadugay na dahil nimong nahibaw. Ug wa kagid masulti nako. Unta kong gipahibaw, padayon ko nimo. Tingali masumpo ko pa sila. Gisultihan nung tadayon ko nimo, Chito. Amigo ta ka. Di ba sabot na tika, di ba? Dili ko gusto nga makaingon ka. Nagidaot ko lang siya. Niya na nga tong order. Mga uno na ta, okay? Wala kay ko gutuma. Diyos rin ako. Salamat. Kaon lang, good. Please. Dadon ko lang niya sa bahay. Ato na ko kana. Salamat. Sige. Punaan ko lang hinuon ang order para sa mga bata. Miss, punaan akong order. Take out lang. Balik 4. Nga nung upat man. Tulo na sila. Si Jennifer, Lyndon ug Lena. Apil na sinang aling. Nganong gitanaw mo ko ni mo giingon ana. Unsa kay maayo na kung buhaton, Chito. Paminawon ka ako ni Fake. Kung magpakiluoy kung mapauli na siya sa among kaugalingon, tungod og alang sa among mga anak. O maanak na ko sa katulo na mong anak, Chito. Ginoo ko. Wilma. Gusto na sa paghilak mo, Will. Dili masulbad ang imong problema sa kadaghan sa mga luha nga niagas nimo. Come on. Niadto sa eskwelahan mo. Iparking ko na. Panyo, pahiri ang imunaw. May ilan kas mga bata nga gikay kang nagilak. Oh. Uy. Sorry ha. Huwag ka pugi. Laban lang din ako. No. Okay ra. May 40 minutes pa nga atong huwaton una magawa sa mga bata. Dinhilang una ta. Makita man nato kung magawa sila. Sorry kayo, Chito. Nahasol ka kapil. Okay ra gid kayo, Will. Sagi kaingon ko na kalipay nako ang pagtabang nimo. Swerte kayong babae nga ikaupan mo. Mao ba? Pero, Will, ambot o gano? Ganong huwa pa man siya moabot sa akong kinabuhi. Ang baong binuhat, Will. Gisultihan na narabati ka, di ba? Nga may pila ka mga babae nga may agis akong mga kamot. Og sa dihang mibiya sila. Okay rin ako. Uwa palang gitingali ka mo pati og tinuod ka kog machito. Mga gipasagdan mo lang sila nga mupiya nimo. Gusto ka sa gisulti mo, Will. Nga wa pagid ko mo bati og tinuod ka gugma sa usa ka babae. Wa ko mo bati og ingon ni ana sa mga babae nga gikauban ako. Karon lang ko mo bati, Will. Pero ang maong babae may tag-iya na. Ito na, Ping. Manatay ito kung kititilinaw. Uy. Nanggawas na din ang mga bata, oh. Ganang wala mo manaog, ma. Giwat ng mininyo ni Tito. All in doon.
Ako'y una nakakita sa auto ni mo, tito. Kisultihan dayon ako si Jennifer ug kuya. Sorry mga anak. Sorry Jennifer. Wadayin ko makamatikod ninyo. Nanggawas na day mo. Sige na mo mga kids, sakay na mo. Di alam mo tulo sa backseat, okay? Okay. Yay! Mag-lunch na si Tangkol, ha? Una ni mo ihatod sila si tita. Ay, bless ko, tita. Bless day ko. Sorry, nalimot ko. Okay lang, iha. Bless ko, ma. Ako pod ma. Unsa to mga kids? Mag-lunch ta? Sige, Uncle. May kiniya ang tanan niya si Tita Wilma. Okay. Chito, may gidapi itong burger para nila. Oo, day. Pero mas maayo man gyud nga maniud to ta. Dili ba, kids? Yes, Uncle. O pagkahuman, ice cream na sad. Unsa no, Glina, lindol. Kinig yung bata. Wise good ka ha, Jennifer? Bisag ikaw na gustong mukaon og ice cream. Gusto sana sila si Glina o Glindon. Uy, maawa lang na sila musulti. Ako di mo ko maawaw kay Uncle man ka na ako. Okay, Will. Maniud to ta. Ubad sa mga bata, okay? Wala pa man sila manguli sa Day Wilma ug ang mga bata. Giandam ko naman unta ang ilang paniudro. Natrapi tingali. Oy, kinsam ka ni. Ay, number Day Wilma. Ay, hello, Day. Nang, diaron mi sa restaurant. Idami ni Chito ang mga bata. Ari lang ko no may maniud to. Ikaw lang una diya nang ha. Ay, maudi ay nga nadugay mo. Nahalas igiday, aron malingaw sab ka. Hipuson ko lang ri pagkaon. Sa panihapon lang ne, aron dili na ko magluto unya. Kaon na lang diya nang. Ay, oo, Day. Sige, bye. Ikaw na may baw diya ha. Sige. Hello? Ay, mga bata. Mag-isulti ko lang. Wala man sila din ni ron, Sir Beck. Tuas sila. Madiuto sa gawas. Ang mga bata o si Day Wilma, gidapit man sila ni Sir Chito. Sultihin ang agawon mo nang, ha? Muabot ko diyan sa itong kaugalingong primay. Parang paghingili ni Wilma. Unsa, Sir Beck? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!